Mga kapuso, misaka na sa 14 ang ihap sa mga natabunan sa midahiling yuta sa Mount Diwata sa Moncayo, Davao de Oro. 7 ang kumpirmadong patay sa karon. Makita sa video ang mga gagmayng bato nga nangahulog sa kalsada. Kuha kini sa usa ka residente sa Purok 19 Pag-asa, Mount Diwata sa Moncayo, Davao de Oro. Pipila ka oras human niini, nidahili na ang yuta ug natabunan ang dili maubos sa 12 ka tawo. Sa inisyal nga impormasyon sa Moncayo LGU, 7 ka individual ang patay sa moong landslide, 4 ang padayong ginapangita, ug usa ka tuig nga bata ang naluwas og kritikal kini sa ospital. Lakip sa namatay ang asawa ni Julius. Milagro Lord nga naibuhi nila. Nya pakita ako sa asawa nga milagro yun nimo. Ang purpose niya kay nagdumala siya niya. Wa gyud sila yung intention gyud sa iyang kinabuhi gyud. Nagpaygayon og prayer worship ang mga biktima dihang nahitabo ang landslide pasado alas 11 kagahapon sa buntag. Ningon siya nga magsayo gyud sila kay mababa daw iyang kanang host nga giagtuan nila. Gitiguman. Nya layo ra kayo pag-abot gikan niya gawas, silpon ko. Nya kasaban ganya akong bata kay wala pa kuyoga kay ulan lagi. Medya oras lang gikan nila pagtapok nila. Maugore pagsugod nila og worship og pagtigom. Kay wa man gyud nakabalo nila. Palisuray ang retrieval operation tungod natabunan sa nidahiling yuta ang duha ka balay. Kulba si Roy kay napamisig tagak-tagak sa babaw. Moto nga wala nga nin jud kay ginaapas gyud ang kuan nya simpre nagdali kay usig buhi pa ba. Conduct agad tayo ng search, rescue and retrieval operation. Kaya lang dahil malakas pa ang ulan sir, kaya parang tinigil na lang muna kasi parang hindi na safe sa mga rescuers natin po na nandun. Sumala sa Moncayo LGU, nagpatuman na sila og forced evacuation sa Mount Diwata. Ana-ana sa Moncayo RHU ang mga patay nga lawas nga na-recover kagahapon. Samtang, magpadayon karong adlaw ang retrieval operation sa nabiling 4 ka tawo nga missing. Mga kapuso, sa karon nangandam na ang mga personahe sa MDRRMO Moncayo alang sa retrieval operation sa 4 pa ka missing. Samtang nagpatuman na sab og forced evacuation ang LGU Moncayo ngadto sa mga residente sa Mount Diwata.